and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ano yung nang-imbita ka nga naibaw na magyuta ka nga watay mga sapi? Bangag sailong. Oh, come on. Aw kaning tiksa na lang atong riming, oy. Tungunon lang nato nga ipakancel lang una ang atong nga kanang among balbako karong gabi. Paskang mawa sa nimo suoy. Paskang. Nanaspaskang. Di na may mo. Di may mo nga imong ipakancel. Nung sabiya ka. Mangita lang tagpagi nga doon na tayo kahuaman. Kinahanglan nga barugan na lang yun na nimo. Mangita lang kita pagi nga makakwarta kita karong. Bangag sailong. Oh, come on. Siyaw. Otor. Pasensya na kayo, ha? Huwag yung ko'y kwarta ron. Ato lang siguro ipakancel ang atong sabot ni Mirasol. Ha? Balik ko. Balik ko sulti ni mo, ani. Cancel lang nato, saman. Baday. Nao. Uy, hala! Uy, masung! Uy, amo na slingas, uy. Nganong na magkikwarta to, ngano man? Hinuwaman na nako sa amigo na kong sakristan. Ako rin ang bisaran nga bayran ako krusbado. Bangag sailong. Oh, katong amigo ni mong sakristan nga tigpatanto. Bangag sailong. May noon na, Ay, sabag ay basig mapangayuan itong buhis. Pero, kaning, paigo ka ning 500. Ay, paikuon lang ko na nato. Ang Kani- atong siguroon, si Mirasol ra o si Riming. Klaro gi kay ni nga gikan ni sakristan. Kay pulos man sinsiyo. Unya, upulos na iti buok. Ikas pare. Bangag sailong. Oh, come on. Bala na kani. Mahimo masab nga munggos lang ato. Munggos lang atong kanon. Unya pakapinan lag paklay. Ano na daw na. Unya usa-usa nga atong kanon. Adaw na ning 500. Munggos, sabi na ko, munggos ug tawag mo'y pares. Bangag sailong. Pulos man na munggos gihapon. Paigo lagi na. Di lang ta manginom og soft drinks. Kita lang upat mugasto ra siguro tag mga 400. 400? Oh. Oh, paits kay ni Tor. Ang importante nga, kauban nato sila si Mirasol og si Riming og panihapon og kamaw. Ikaw, Jerry ba? Ako, Jericho. Amahan ka man gyud. Ikaw maoy mo sabot sa imong mga anak. Dili abi kay amahan ka ang imo na yung gusto may matuman. Ang ako manggod tintay, ako'y mauwawan sa mga tao ini. Di ba nga pitsi-pitsil ng atong mga kailan. Dili ba Susigbay ka tabi-tabi. ng pitsi-pitsi. oy. Mo may kuwan niya. Dili tabi-tabi, dili pitsi-pitsi. Maganda kong tao na lungsod na apay gobernador nga nakailaki na to. Ha? Kauwawan na ay nga atong bakwi o nga atong gipangdapit. Uy, Ay dasa man sa dati mo ba? Giingnan bitaw ti kang maghinahinay lang si mong gibate. Nagpatuyaw man sa kag pangingon nga wa mangonsulta nilang Mirasol. Unya karon sila na hinuoy mong mahayan. Bisag imo ning sa. sa to pa imo ipalutaw nga ako'y sadan. Ay, Dili na nako sa saaning dindo. Oh, patuga-tuga masig panghambog nga. Inglanding kasal. Unya, wala siya ikabuga. ay leksyon na ni mo, Jerry. Leksyon. Dili na na sa ni Dindo. Leksyon. Maayo na lang gani kay mitugan gidas tinuod sa Dindo. Gaayo lang hambog niya. Basta ako, dili ko mutambong sa ilang kasal. Bisag gruyon pa ko. Ay nayabag ka naman siguro, Jerry. Asa naman ang mindset ni mo, do? Mauna niya. Ikaw ra gyud nagpakauwaw sa tanando. Ang imong gihuna-huna, do? Imo ra yung kaugalingon. Wag yung ka maghuna-huna para sa imong anak nga si Mirasol. Yes. Ay, Jerry. Ay, hinumdumi ba ya, ha? Dili na kalipay para nimo. Kalipay na para sa tong anak. Mindset ba? Mindset. Bahala na. Basta kay naglagot ko. At ang paroson taman hinuon ka diha ba? Ayaw, Makailag yung kag mindset ba? Ayaw. Makailag yung kag kinsa naglagot na to. Ay. Pakauwaw ka lang da.
Napay daghang sudan, Paulo, Lucio. Pangaon pa mo. Syo. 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 Kasi kit-kit ang kuko na masuk kinamuman na syo. Mana mahurot kaya. Di agda ka o, pangaon ko nung. MS. Si Miss. Mer, salamat. Di panlipa. Tayong panganong mura mo nahadlok mo kaon nga lami man kayong putsero din eh. Kuan lami bitaw. Di ao. Kana kay dunay maisang sabaw, lami kaayo na. Syo. Ang daghan naman kayo ng sudan ni mong ki-order. Di ako i-order na, Tor. Si Reming o si Mirasol. Wala patay kita ini. Dako yung kay tagpiranan ani ron. Malbaku, wara may among sabuton ta. Ay lang palata di, Tor. Kao na lang kay nainay ka naman eh. Di pa ikaw ang atong 500 ini. Elok lang di, Tor. Kao na lang. Enjoy the food, all come on. Wagi ko masayop din. Sila yun na si Mirasol o Reming. O kauban nila ka ng dua katulisan, no? Tulisan idagway ba? Buang din mga tawanan na. Buang yun. Mga samukan yun kayo ni sila. Sa ato pa, naninguha yun na silang duha ni Mirasol o Reming. Mga way respeto ng mga tawanan. Pangutana, kinsa man nila din ang nangulitaw yun ni Mirasol. Kanang ginganlan o Paulo. Pero pamilyar kay na ako ng tawhanan na. Nasuhito ka na niya? Di ko kasiguro, pero murag nakamayong lang ko. Nalimot lang ko kung diin ako siya makita perme kanya to. Taga dinhimang kuno na sila sa ato. Di na tayo din eh. Ngilad. Suhitom siya sa tanang mga tao din sa ato. Amot lang ka. Pero dako akong pagtuo nga di gina sila taga din sa ato. Bueno, dinhil ka, Joe. Kay ako silang duulong. Kaon pa mo, Paulo. Busog na kay Mer. Nabustik na ng muntian. Basyo. Imbing, Sembe. Mir, bitaw. Daghan pa ba yung sudan nga nahibili nato? Ipaputos na lang nato. Ipaputos ni nato, Meng. Kay, amo ning ipagkaon sa among iro ug dito sa kumbinto. Mao na. MMP. O si Imi. Mas maayo pa. Nakataon. Sir, Uy, ready ang inyong cheat, sir. uy, pila man na sir. Nawa ng palayog sa papel, sir. Uy, hala. Syo. Pila man, Tor. Yuhubag ka? 2,560 pesos yun. Ha? Patay ka. Thousand 560. Patay. Bangag sa ilog. Siyo. Siya man na ito pagbayad ini ron siyo. Hi, Bear. Uy, Dindo, ikaw mo gudin eh. Di mo din, he? Nanangid ba ako ni mo ha nga mga on meron din he? Oo, kita. Ni kaon na ka? Napay daghang sudan. Sige, mukhaon ko. Pero, order lang ko og akong putahe. Sige. Order lang. Ipahipos lang ning ubang kinuhaan nga sudan, sir. Sige, ma'am. Sir, 2,500 na ni ang tanan yung beranan. Mau ba, sir? Kadit lang ha. Napay daghang sudan rin. Busog na ko. Di na ko bukaon. Sir, palihog lang ko og hatag na niya. Ba, sir? Tara, sir, Unsa man eh? Beranan tanong, sir. Uy,
3,500? Oh, sir. Kon. Sorry kayo. Wala ba ko kada o kwarta diri na? Kay gi-invite man lang ko nila. Bayre na siyo. Siyo. Aw, Sura ito bang? May pilagan nito? Ayaw lang, Lucio. Ako rin bayad. Ayaw, meron, oy. Ako ba yung nag-imbitar rin niyo? Wanay kaso, oy, Lucio. Di ara, sir, oh. Salamat, ma'am. Ha? Kaikog na ko ni mo, mero, oy. Ayaw mo kaiko, good. Basig na pa may gustong orderon. Ayaw na, mer. Busog na kayo, mi. Nahala, sige. Unyaon sa man, di na lang ta magdugay. Mga to na ta. Tay, pasensya na yun kay ka. Nagigistorege ko na mo kay... gusto kong mangayo ko dispensa ni mo ba? Ayaw una pagtatay nako dindo. Kay wa pa kamo makasal. Aw, ay, sorry tito. Ingon-ungod ka na ako nga mag-anad akong sangpit ni mo og tatay. Pero okay na tito. Ang importante nga nakapangayo ko nimo og dispensa. Ibaw kong nasayop gyud kay ko sa ako nabungat nga mga pung niadtong pagpamay na mo dinhi sa inyo. Ako no, dindo. Musulti lang yung tinuod. Og dili ko mulipod-lipod og sulti nimo. Prangkaldor man ko. Oh. Ako'y nauwawan ining inyong pagbakwe nga dili de in grande ang inyong kasal. In grande maghihapon tito, pero kung lang ba, inihap lang ang mga tao. Di na siya mao. Mo na pag-inol nga kung mao na, di na mao. Aha. Wa may in grande nga, maihap lang taong imbitaron. Oh. Na di in grande rin ang imbitado. Di tanan. Ha? Akong gipahibaw ang tanan. Ha? Ang ako mga kauban sa simbahan. Imbitado tanan. Unya karon inihap ra di ay. Ay, sagdi lang dito. Mangita ko pagi. Mao na nga naglain gyud ang akong buot. Igo na kong mitabang ninyo. Unya ako na hinoy mauwawan ini nga daghan kang nahibaw sa umaabot ninyong kasal nga ingrande. Ayaw kabalagat ito, magsabot mi og usab ni Marisol. Nakasabot kay ko sa imong gibati. Salamat. Bisag wa ko kayon, salamat lang gyapon ko. Basta kay ako, misulti lang ko ninyo tinuod. Kay kung dili gani mahinayon ang kasal nga ingrande, dili gyud ko mutambong sa inyong kasal. Nakabasa na ka ni balita, Amir? Unsa man na? Basahan ng newspaper. Di na di sila si Tindo ang tag-iya sa Villa Casa. Ha? Kano sa ng balita Ato pa man yung sang adlaw. Ay, hala. Wa man ko mahibaw, ana. Wala ka sulti ni Dindo bahay na. Wa man magiskot si Dindo, ana. Basaha Basaha na. Aron makuha nimo ang kinatibuk ang detalye ng balita Ambi, kaya akong basahon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!